Sunog ang usa ka panimalay sa barangay Dunya Consuelo, Osami City, mga alas 9 antak na sa buntag kagahapon sa Prok 3 sa Naisgutang Barangay. Ang maong panimalay ang gipanag-iya sa pamilyang lumasag. Sa pasiunang investigasyon sa Bureau of Fire Protection, nasayran nga ang hinungdan sa maong sunog usa ka cellphone nga naka-charge sa second floor nga bahin sa maong panimalay ug mao nalay ilang namatikdan nga nagdilaab na ang taas nga bahin sa maong balay. Matud pa ni Chief Inspector Carmelito Junila, City Fire Marshal, nga sa ilang paghidangat sa lugar na sunugan, dili na kaayo kusog ang kalayo tungod usab sa pagtinabangay sa mga katawhan sa pagsablik og tubig aron dili na makatabok sa laing panimalay. Hinungdan nga ang second floor lang ang gikaon sa kalayo tungod sa tabang sa mga silingan. Nasayran nga nagdikit-dikit ang mga panimalay sa maong lugar og delikado nga maangin pa ang mga silingan kung wala pa makontrol ang kalayo sa tabang sa katawhan. Nag-charge ang cellphone sa ilahang second floor sa balay, and then pagbalik niya na nana siya nakita niya kalayo. So dito initially nagsugod ang sunog. Pwede ba sir, kasi tagyan nga panimalay? Ang kuha sir, si Emilia Lumasog, yung mother ni Clint, at si Danilo Lumasog. Okay dayon. Sir, pag-abutin niyo, kumusta ang kalayo? So pag-abot namo sir is initially wala din siya nakakatag tungkol sa support sa atong mga silingan nga nagkinabanga magdugo sa kalayo prior sa atong arrival. Si Chief Inspector Carmelito Junila, City Fire Marshal, gibana-bana nga naa sa 40,000 pesos ang damage sa maong sunog og nagpahimangno karon si Junila ngadto sa katawhan nga unta dili pasagdan ang mga butang nga nakasaksak sa kuryente, cellphone, Christmas lights ug uban pa. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD 45 Dudong Barkamento, Danag, Sanakbayan.